and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Kisa man day nagpapatay niya, sir. Yun na. O amang ko'y gisulti nga gipapatay siya. Nganong nangutana magana? Kuan, nakahinom do man kuan ang pangan nga Arturo din, di ba si Arturo Pawikan ang buti mong ipasabot? Siya gyud. Mao na siya. Bangag sa ilong. Nabaniog man kayo na siya sa una, sir, nga gipapatay kuno na siya. Ay, ayaw pagtuo ato mga balita. Oy, Unsa mo gid tinuod nga sugilanon sa iyang kamatayon din. Wa ba day nagpasugo nga tao aron ipapatay kato siya bangag sa ilong? abi ni mo pa. Kato si Arturo, so nagyuto nako. Kuan, badlungon gyud ang tawhana. Ngano nakaingon man kang badlungon siya din? Daghan kay itong bisyo. Tanang bisyo, naaatong tawana. Pambabae, panugal, pag-inom, pagpanulis, o pangilad, o uban pa diha. Tanang ngilad nga bisyo, gibuhat atong tawana. Mao ba? Gani, nabiktima nga kung amahan kanhiyan to. Ug siya pa mismo mao'y nakapatay. Uy, bangag sa ilong. Kuya, wag ko na balita. Lagi, suhito kay ko atong tawhana. Motong, nabaslan to siya. Pero sa tinuod lang, ang nakaparat kay ang amo pag yung pamilya mo ay napasangin lang nga nagpapatay niya. Mao ba, Dede? Oh. Nakaso tinudo pero may na lang gani kay gidismiss sa korte. Kay wa man gyud basihan ng kaso. Pero dako akong pagtuo. Nagipaslan gito siya sa mga sindikato. Kay nagnegosyo masabto siya og illegal nga drugas. Pero ang akong naibawan sa balita sa una din, nga di man gyud kuno si Arturo ang nakapatay atong Mr. Rookie. Bangag sa ilong. Nakaila day ka sa akong amahan? Ilado ba atong imong amahan din? Ang inyo bayang bansagon mo ay sikat sa una hangtod karon, bangag sa ilong. Pero klaro kayo pa. Why duha-duha? Kadtugid si Arturo mo ay nagpatay sa akong amahan. O nga, nagpasalamat na lang sab ko nga wa na si Arturo sa kalibutan. Oy. Kay wag ayaw tong tawana. O gawas pa niya na. Pabor sa manako kay mamod sa pag-ayaw ang iyang asawa. Pero din, sigurado ka, kursunada gyud nimo si Mirasol. Sa tinuod ang pao. Kursunada gyud kay ko. Gusto ginako nga siya mo'y ako maasawa. Kay kawas nga gwapa. Buutan sab kayo si Mirasol. Uy. Kung ako pa nimo din si Riming nalay imo. Ha? Riming ba? Ay, di na mahimo Bangag ko. sa ilong. Di na mahimo. Ano man? Kuan, wapa man to na si Riming pero lahi ra gyud si Mirasol. Bangag sa ilong. Pero mas parison ba mo ni Riming din? Yay. Time para god. Kung napaw. Ganihar kung kabantay nimo. Nga murag supa ka kung unsay akong gusto. Di man din, bangag sa ilong. Parison man gyapon mo ni Mirasol. Pero mas parison yun mo ni Riming. Anay mo ganigod, anay ni. Abi ni mo to. Wa lang ka mahibaw. Nga kanang igsuo ni Mirasol nga si Riming. Maldita kayo, noy! Ug wa mi maayong tinagdan ng babayana. Ug wa sab ko makauyon ana niya. Bangag sa ilong. Mao ba day? Ha? Nay, mayo ay. Ni mayo. Mas may pa nga. Suwayan ni mo pangulitaw na si Riming. Pasen pa di sugtong ka. Tagaan kita kag premyo kung mapasugot na ni mong babayana. Din lang ko din. Kay lain maghana siya og batasan. Kung si Mirasol palang untay noon to, ako ginasuwayan. Bangag sa ilong. Ay.
Ikaw ha, doon na sabdi ay kay tinguha ni Mirasol ha. Syuso po nimo. Para ako rin na si Mirasol, Paulo. Way laing makatag-iya niya, gawas na ako. Pasaylo ako sa nahitabo gahapon. Nadalang ko sa akong emosyon. Nahibaw ko nga dakong sayo pang akong gihimo diha nimo. Hinaot nga dili ka magdumot na ako, Ming. Og ako isaad nimo nga dili na kita mausab pa. Kalimti na to, Mer. Pero, nanginaot lang sab ko nga nasabtan ko nimo sa akong pagsupak bahin ni Dindo. Nakasabot ko, Ming. Ang pagsinabtanay og respeto sa usag-usa, maoy atong gikinahanglan. Aron malikaya nato sa hingpit ang panaglalis og away. Pero, Mer, tug-ani ko sa tinuod. Unsa man gyud? Kamo na ba gyud ni Dindo? Ming, maayong tao si Dindo. Pero, wa magpasabot nga siya na ang tao nga ako gimpilion og pakaslan. Pero, gipanabi na ka ni Dindo. Nga kamo na kuno og ikaw ang iyang pakaslan. Ako mo'y tuhoy, og dili siya riming. Ug walang kay himuong reaksyon, ana. Aron imo siyang badlungon. Ako rin mahibaw ni anang mga butanga. Gusto ko nga imo siyang badlungon, ana. Kay, di gina mahimong ikomedya ng mga butanga, uy. Osbo na ako. Ayaw ka balaka ni anang mga butanga. Ako'y nagtasa akong kaugalingon, Ming. Og ako may nasayod sa tanan kung unsay husto na kong himuon nga desisyon. Manghinaot lang yung ko, Mirasol. Nga mulikay na kaniya. Aron mawa na ang mga pagduda sa ubang mga tao nato. Kumusta man ang inyong lakaw kaganina? Oh, come on. Uy, ayos yo. Bangag silong. Oh, kanuwa naman sa mayayo. Hambugiro ganis dindo. Sa among istorya ganiha, siya pirme mo bida bangag silong. Oh, come on. Mao di ay nga nasuko ka. Kay nalabuan siguro imong abilidad. Hambugiro na ginadaan sa dindo siya. Sukat pa na kaniya to. Gabuwa lang baba na niya bangag silong. Ayaw lang kayo paapikto na ng mga butanga. Suura lang yung mayas dindo. Unya, tudloi og mga maayong butang. Oh, come on. Ang makalagot pagyud kaayo kay si Mirasol gyud iyang kurso na dahan nga pangasawon pangag silong. Oh, come on. Ang suportahin na lang sa boy. Bikoy, di ko siya. Lisod kayo suportahan ang tao nga mo'y mabanas kong asawa. Unya, nahibaw pagyug ko nga mo'y nagpapatay na ko kanito. Bangag silong. Tamsa! Tamsa o na, ah. Tamsa. Ato ni mo sayo klaro, Tora. Tamsa, kaya masinog tungod anang imong pagdumotron, di na ginoon niya hinuog ka mahimong anghel. Masig itambog kag balik dito sa impyerno, oh, come on. Daghan jud ko og angay nga mga sikreto nga isulti ni Musyo. Aron masabtan yun ni mong tanan. Bangag silong. Oh, come on. Sige, suginli ko no kustanan. Gikan sa sinugdanan, hangtod sa katapusan, diin gipatay ka kaniadto. Sigaw sa ko mga nahinumduman. Ingon ini to ang nahitabo siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ngunay tinod anay nga mga nahitabo siyo. Di yun to akong plano nga tuliso na mo ang amahan ni Dindo. Si Dindo mismo mo'y nagplano aron ipatulis ang iyang amahan tungod kay naglagot siya kaniadto silang nahibaw-an niya nga wa siya tagay og bahin sa iyang amahan tungod sa iyang mga bisyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mau ba? Oh! O katong natulis na mo ang iyang amahan, aksidente puntong hitabua. Dili ako mo'y nakapatay adto. Ang akong kauban nga gingalan og si Joe, mo'y aksidente nga nakapusil atong higayuna. Pero nakasaksi gyud ko nga wa gyud to matuyo. Unya ako pa'y gibalin ni Dindo kay duna day siya laing motibo. Bangag sa ilong. Oh, come on. O sa may iyang mga motibo, Tor? Ang numero uno yun yung motibo siya. Mo nga iyang maangkon ang akong mga katigayunan. Kaya nahibaw man siya nga may asinso sab ko sa akong mga negosyo.
Unya ikaduha, gusto niyang angkunon si Mirasol, gikan ako, bangag sa ilong. Oh, come on! Mo ba? Oh, na siya. Bisan tuod kaniya to, daghan kayo kog mga bisyo. Pero, usak ka butang nga akong masiguro nga wa gyud ko makapatay og tao, bangag sa ilong. Daghan ni noon kog mga gipantikasan, pero nagunahon na sa taong ko kaniadto usyo nga mubiya na unta ko sa akong mga bisyo. Kinaning kamot masag ko sa akong kaugalingon nga makanegosyo og tinarong. Mo na nga milambo gyud ko sa akong kahimtang. Mo nang nasina na ko sa dindo kaniadto, bangag sa ilong. Oh, come on! May katarungan tinuod ka! Walay dakong rason nga supak gyud ko nga si Mirasol maadto ni dindo kay nahibaw man gyud ko sa iyang motibo. Una, bangag sa ilong. Delikado ba ang akong asawa? Ha? Delikado ba ang akong asawa nga iyang mabiktima o basin iya lang o niyang binuangan si Mirasol o tinguhaon na niya ang among matinigom? Oh, come on, bangag sa ilong. Malaot pa nga akong asawa o niya samot na nga maglisod na tanga mausap pas dindo. O mapakyas ta sa itong mga plano, bangag sa ilong. Oh, come on! Ay, nakasabot na ko ni motor. Now I understand. May bugat kang rason ko nga nung supak yung ka nga mapangasawa ni Dindos si Mirasol. Dako yung kay kong supak siya. O gusto ko nga mahibaw si Mirasol nining tanan, bangag sa ilong. Oh, come on! Ang atong planuhon karon. Planuhon na to bayo kung unsaon na to nga masuod nimo si Mirasol. Umunay akong ginunag maayos yo, kung unsaon, bangag sa ilong. Oh, come on, husto. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsaon man? Di ba kanang amahan ni Mirasol? Oh. Li minister man na simbahan? Oh, siya. Na ako'y ideya. Mas may siguro nga musud sab ka pagka li minister. O sa dihang mali minister na ka, mahimo na gid unyang suod nimo ang amahan ni Mirasol. Oh, come on! Unsa ganina lay minister siya? Kanabang kuan sa pare sa kanabang mutamang sa pare o pakalawat sa mga tao muna li minister. Pwede di ko na ngayaw amon ko, bangag sa ilong. Oh, come on. O gani, ang atong tuyo aron mabutaan ka. Kung magsakristan lang day ko siya. Oh, come on. Wala kay angay anator. Ni minister mo angay ni mo. Aron magkasuod mo. Akin sa ganito nga sa amahan ni Mirasol. Si Juan, Jiri. Jere? Oh, Jiri. Austo! Chiri! Sa ingon niya ng paghihator, magkasuod yun mo ni Jiri. Unya, do-do ni mo kunuhay si Jiri sa ilang bay. Do-do ka, triling kayo, eng-eng-eng. Gusto naso. Triling kayo. Unya, nakuha na sa unya kayo o posibilidad niya. Magkasuod sa unya mo pag balik ni Mirasol. Bitaw, no? Bangag sa ilong. Usa man pag-applyan na siya. Oh, come on. Sa'yo na kayo na. Kite. Si Kitty. Kuyo ganti ka. Kitang duha mo apply pagka-li minister. Mas maya pa siya. Lingkod mo, Paulo Lucio. Salamat, Brad Jere. Salamat, Brad Jere. Bangag sa ilong. Tintay! Ten! Jer! Daliti yung makaon nga itong mga bisita, Ten. Ay, kadyot lang, Jer! Oh, come on. Kita. Kita mo na, epektibo kayo ang atong gihimo. Usa pa lang gani kasi mana ang milabay. Suod na to, Jere. Suod na. Murag sakto yung kasyo na. Bangag sa ilong. Oh, come on. Namay libak. Wa. Nagkaruhan na. Kibot-kibot niyo ba? Tay! Tay! Si atay. Amin ako, tay. Amin ako atay. Riming. Natin mga bisita, kibot-kibot mga ba. Kanang Paulo, Sio. Mao din ang akong kamanghulang anak, si Riming. Hi. Oh, come on. Gwapa masabday kang anak, Brad Jere. Kaluoy sa Ginoo.
Kuan kanang duhang taon na silang liwat kay nako, pulos mga gwapa. Tay, Atay na sa. tabi una ninyo kay napakoy buhaton sa taas ha. Sige, iha. Sige, bye. Juan, Jer, Maglibak sa bangag silong. Asam nitong imong gwapa sang anak nga si Mirasol, Brad Jere. Naas taas. Atag sila kang manaog. Manaog lang doon ay lakwon. Oh, hindi ara oh. Oh, pag-snack sa mo oh. Uy, Uy, salamat kayo, salamat, sister. sister. Salamat. Salamat, sister. Kini mao din ang akong gwapang asawa si Tintay. Come on, kumusta, sister? Ay, kaluos Ginoo, maayo ra puglawas, Brad. Kamo di ay ang bag-ong giordinahan sa pagkalay minister sa simbahan? Sister. Nalipay mini anang balita Kay gamay na lang gid kaayo ang miserve karon sa simbahan. Maayo na lang kay nadunghagan ninyo. May nang mo serbisyo tas Ginoo, sister. Aron malangita parehas ni Lucio. Bangag sa ilong. Unsa? come on. Mao ba ay tagalangit day ka, Brad? Ay, kumidyar ng Paulo, sister. Ni kamot pa in taon ta nga walangit. Come on. Tinuod na, Brad. Abi ninyo, kitang tanan din sa yuta, naningkamot gihapon sa atong kaluwasan. Og, nang hinaota nga unta, pasayloon ta sa Ginoo sa itong mga saog, dawaton niya taniya iyang, kaya bang inikamatay ito ba? Dito siyang gingarian nga, walay katapusan ba? Di paningkamot ti Jer, paningkamot. Amen. Gilok doon na. Ayaw. Sige, bugal-bugal niya. Tor, ayaw. Oo, bitaw kong magbugal-bugal. Uy, Mula na sa mga doon na gilibak. tempa, Jerry. Naas din do. Ay, paday na lang tintay. Og, tawag si Mirasol. Uy, come on. Ni Aday si Dindo. Sayong namisita. Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!